Nag-struggle ba ka sa sala? Naabay binuhatan nimo karon nga kahibalo jud kang sala. Pero maglisod kag buhi, maglisod kag let go, pero gusto na kang mubalik seryoso tinud-anay sa Ginoo. Muna itong pag-isgutan karon sa atong daily nga devotional. Mayong buntag sa tanan, atong tagaan karon og pagtagad ang requested gihapon nga topic sa isa na po nato kay igsuon dinhi sa Facebook. Ang iyang request is about immorality. Ato na lang i-generalize. If you have your Bibles, please open your Bibles dinhita sa Galatians 5:19 to 21. Now the works of the flesh are evident, which are adultery, fornication, uncleanness, lewdness, idolatry, sorcery, hatred, contentions, jealousies, outburst of wrath, selfish ambitions, dissensions, heresies, envy, murders, drunkenness, revelries, and the like, of which I tell you beforehand, just I also told you in the time past, that those who practice such things will not inherit the kingdom of God. Ang Ginoo magapanalangin sa mga pulong. Now, gusto na ko maminaw og maayo sa atong topic karon kay medyo sensitive, medyo confidential usahay, medyo specific taani no. Serious kani siya actually nga issue. You know, isa sa mga lisod hisgutan sa ato ang life is ang issue sa sin kining sala. Muni isa sa pinaka hadlok natong hisgutan. Dali hisgutan ang atong mga success, dali hisgutan atong achievements, ang mga promotions, mga blessings, mga positivity, pero magisgot ganita sa atong sala, maulaw dayon ta. That's normal. Pero sa gihapon, kinahanglan siyang hisgutan kay once dili ta maka let go, ma-overcome na siya nga situation, ma-defeat, mapildi gid gihapon ta atong hinumduman, kaaway gid ang sala sa atong kinabuhing Kristohanon. So dili pwede nga ato lang siyang pasagdaan, atong dawaton ang realidad nga ingon anita, and then let's go to solution. Now si Paul ang writer sa Galatians, no, nagisgot si Paul dinhi sa characteristic sa usa ka unsaved nga tao, pasabot na dili tinuod nga anak sa Dios. Now si Paul dinhi nagmention siya no sa usa ka characteristics sa mga tao nga na-drive sila sa ilang flesh. Fleshly siya nga kaibog. On the other side, ang mga butang pod nga iya sa Dios, spiritual man to siya nga driven. Pasabot na nagidrive ka sa imong spiritual nga nature, gilid ka sa Holy Spirit mo nang nihimo kag maayo. Kung magkahimo og kag mga sala, sama aning mga gi-mention nato ganina, gidrive ka sa imong flesh, gidrive ka sa imong unodnon nga butang. You know, once nahimo kang believer ni Christ, na born again ka spiritually, hinimdumi na kay duha ka nature. Ang first nature nimo ang imong saved nature, ang giluwas niya nimo sa spiritual nga aspect. Ikaduhang nature nimo ang imong fleshly nature nga mo ang sinful nature nimo. So mao to ang makasala gihapon no. So nag-away na sa imong mind mo, himog sala na puy mo ingon ayog himog sala ayog himog sala. So every Christian nag-struggle gyud sa sin. Naa gyud siya iyang kaugalingong struggle sa sin. Dili tinuod nga ang usa ka Kristohanon free na siya sa sin o wa na gyud siya sala. No, sultihan ti ka matag Kristohanon, naa gyud tay atong kaugalingon nga struggle. Kana bang naglisod gyud tag fight sa sala. Di lang nato na i-open kay basta sala lagi, ulaw man siyang hisgutan. So karon, ingon si Paul dinhi, na-mention man dining adultery, fornication, and uncleanness, lewdness, idolatry, sorcery, no, napay din na-mention ng idolatry, pagsimbag mga images, sorcery, kanang mga witchcraft, pagdumot, hatred, contentions, mga kagubot, jealousies, wrath, selfish ambitions, na-mention din napay adultery, kabalo naman sa tana, fornication. Kana siya mga example na ingon si Paul, example na sa sala nga dili siya work sa Holy Spirit kundi bunga siya sa unodnon nga butang. Now, kung bunga na siya sa unodnon nga butang, kinahanglan gyud ma-rescue kadina, dili na siya mapadayon. Abi nimo kining mga issue habitaw medyo sensitive ni siya, pero lisod magig
mo tagsa-tagsaon nato ning sala kay mo take siya time no. Pero abi nimo, kung naa ka karon sa situation nga naa ka sa di mao gyud nga butang, di mao nga situation. Ino na to, live in or adultery or fornication or idolatry, sorcery, hatred ba kaha, jealousy, na ba kay kapungot, wrath, na siguro ka ana nga situation. And then gusto na ka ngayong Lord, gusto na kong mabag-o, gusto ko Lord malayo ani, unsa akong buhaton. Namo ni buhaton nimo ha. Now first is mo admit ka nga nakasala ka Lord. Kabalo kong dili ni mao. Number 2, Lord, please tabangi ko Lord nga makabuhi ko ani nga situation. Number 3, Lord tagaay kog right emotion nga maka-let go ko Ginoo. Kay usahay pugso na tog let go ang usa ka butang pero sakit sa atong heart mo nang usahay mo balik gihapon ta. Pangayua sa Ginoo nga tagahan kanyag heart nga madawat nimo ang situation. Kanang banggaan buhian ang usa ka butang. And then once ginahimo nimo na, pangitag someone nga mo advise nimo, mo guide nimo, mo pray over nimo, ka-share nimo sa imong burden, makahatag pod og advice imo ha. And then pangita og usa ka local church nga mo atiman nimo, mo grow ka diha sa spiritual nga knowledge, wisdom. Now, pasag dii lang unsay buhaton sa Ginoo. Hulata lang, naagi mahitabo nga ma-amaze lang ka nga ang tanan na plaster ra gyud siya. Dili nimo kinahanglan dali-dalion, dili nimo kinahanglan diha-diha dayon. Tagay sa enough nga time nga ma-ready ka, ma-ready ang both sides, ma-ready ang uban, hangtod nga moabot ra gyud ang panahon. Once ang Ginoo mo work out, ma-amaze ka sa iyang solusyon. Ang part nimo is to obey raman. Ang solution is sa Ginoo na siya. Yung part is to obey the basic requirements, basic nga command. Then ang pag-provide og solution, part na siya actually sa Ginoo. Result na siya once obedient imong heart, once willing ka mo obey unsay gisugo sa Ginoo. And we all nag-mention lagi din ni Pastor that those who practice such things will not inherit the kingdom of God. Yun ang pasabot ning Paul ba. Kana bitawng once giganahan na kamuhimo aning butanga, kanabang di ka mo feel og guilt, di ka mo feel og kanabang konsensya, kanang imo gid ning gi-enjoy nga binuhatan bitaw. O pasabot ana nga dili gid ka tinud nga anak sa Ginoo. Kay ang tao nga dili anak sa Ginoo, once mo involve sa ani nga klase nga sala, dili man sa makonsensya, ganahan man siya. Pero ang tinuod nga anak sa Ginoo, makahimo man siya aning butanga, pero ma-feeling niya nga nagi something wrong og mangita gid siya solusyon. Kay tinuod nga anak sa Ginoo, dili comfortable aning mga butanga. Ang dili pod anak sa Ginoo, comfortable aning mga butanga. Munaingon si Paul, kung comfortable ka aning mga butanga, you will not inherit the kingdom of God. Di gyud ka malangit. Kay ang tinuod nga Kristohanon, masipyat man, pero mobalik yun gihapon sa Ginoo. Higala unta nakatabang ni nga devotional nimo. Mag-ampot ta. Father in heaven, thank you Lord sa imong reminder. Please tabangi Lord ang sa katawo karon Ginoo nga willing na Lord mo seryoso sa imong pag-alagad diha nimo. Tagay siya wisdom Lord, guidance, humbled heart, repentant heart Ginoo. Tabangi siya Lord nga one day maplasta ra gyud ang tanan. At pasayloa mi Lord sa mga sala nga nabuhat namo sa ngalan ni Jesus. Amen ug amen.